Mokapin sa 20,000 ka mga households gikan sa 80 ka mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo ang ipaubos sa massive testing sugod ug mga adlaw. Ano ang report? Number 075. May bagawas og executive order sa Mayor Edgardo Labella aron pag-institutionalize sa program Balik Buhay lakip na ang pagpahigayon sa massive community testing sa COVID-19. Ubos nini ang 20,363 ka mga households sa tanang barangay nga ipaubos sa rapid test sugod og mga adlaw. Nasukip usab ang kamanduan ang pagbutang og mga extraction site matag barangay ug dili house to house ang proseso. Samtang atong gitan-aw ang kinabuhi, atong giprotektahan ang panglawas o kinabuhi sa atong mga kaigsuonan. At the same time, ato sang tan-awon unya, pohon, kung mo arang-arang ang dagan sa panahon nga mabalik nato ang uban nga klase sa panginabuhian. Samtang gitugan sa mayor atol sa live streaming nga adunay mo graduate sa mga isolation facility nga nakahuman sa ilahang 14-day quarantine period. Adunay 24 nga nag-negative apan gikinahanglan nga mausban og test sa ikaduhang higayon. Kung wala ta mag-massive testing, labi pa ni mga asymptomatic, daghang wa mahibaw nga mga tao nga kanang galakaw-lakaw sa daan. Wa na to ma-isolate. Duna na diay na sila'y positive na diay. So alang kanako, importante gyud ang atong gihimo nga contact tracing o massive testing. Dili gid ni nato hunungon. Bisan pa ang sad reality nga nakapadaghan tan-awon pero dili man ibag-ong cases, confirmed na lang ni sila. Samtang padayon ang paglain sa mga COVID positive gikan sa nagkadiyang barangay aron ihatod ngadto sa mga barangay isolation facility. Mokapin na sa 1,000 ang COVID positive sa siyudad sa Sugbo o gipanglantawan nga mas mudaghan pa kini nunod sa massive testing. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.